Laing dakong kantidad nga drugas sa nakonpiskar sa kapulisan sa Mandawi atol sa bypass operation sa barangay Subang Dako na nadakpan ang usa ka Ronald Malvar Jr. 28 anyos. Nakuhaan siya 3.1 milyones ka pesos nga balor sa gituang nga shabu. Matod sa Mandawi City Police Office, ang operation follow-up na kini sa unang mga operasyon patok sa mga pangan nga mitumaw gikan sa ubang mga dinakpan. Wa na mo kakuha og habig ang dinakpan sa yuning semana ha o sa kababayan nakuhaan usab sa Mandawi City Police Office og minilyon nga kantidad sa illegal nga drugas. Matod pa sa information sa ato ang CIB personnel nga kuan ni siya, muabot ni siya og mga 1 kilo ang iyang iyang disposal a week diri sa city, diri sa Mandawi City ang iyang bagsakan. Napa mi gikuptan karon ng mga information katong pagkadakop na mo niya, pero amo pa sa nang gi-hold karon because there will be a kanang mga succeeding pa na mga operation sa ilang mga network